Ma, Oh. kasi sa bukid niya. Ha? Sa bukid. Ha? Tower. Di Isa? ba ng tower? Tower? Unsa ang tower? Ma, to. Ha, ano? Di. Ito mo ba? Ay te, nami diri sa kuan. Tower ti oh. Nami diri sa tower te. Ga-exercise in tawon. Bulusa. Hello. Hi te. Happy. Hi. Ah. Nagkapago. Ay, ayaw pagigda na kuya. Luto hay bibi ko no kiken. Yun si ate oh. Hi. Ay, sana na guys. Galupad. Galupad man. Maing adlaw. Hello, Lee Batman Story. Hello po, ma'am or sir? Sa may dagat. Oh, nice kay dito ang dagat. Hindi maklaro. Hi. Hi, hi. Hi. Kakiat man, oy. Malipong maninggatanaw na. Kutas eh. Support lang. Thank you so much, Madam or Sir. Salamat kay Sir or Madam sa imong pasupport sa akin. Hi, hi. Ay, akong tigan na kay Mayaya ang bibi. Anong nagkatawan eh. Naamos kasal. Ote, naamay sa kasala te oh. Nagpahuway og lingkod kay nireklamo akong mga bagtos. Kay ngano dang dili sila mukuyog kay kapoy, ag magulang dili ko makapoy. Alda. Unya, ala ibilin ko sa rate, wala ba ni naanan? Hi. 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 Dingo. Hi. Loy. Ag kaning gamay ganahan maglakaw-lakaw ag dako. Dira oh, gipuloy. Kre. Hi. Taga Cebu ko sir, Oslob. Oh, sir ba ni? Ma'am sir? Ma'am sir ni madami. Lain na pagka kung lawas oy. Ikaw ma'am sir, taga-asa ka. Nagpahuway mitik kay perting kutasa oy. Lo. Ay naagi. Garay-haray men. Oh, haray. Kutas ka ayo te. Okay, Davao ko pero na ako sa Abu Dhabi. Amo ba? Ay, gisipon pa jud ko. Ma. Layo ago dahil ni mo diya ma'am sir. Si Kuan, sinong sinong ay sinong peryong te. Sinong peryong tong naagi te. Ayo waya kuya. Kuya. Ayo waya. Ay asa mag-imo kiken? Tara imo ato. Kanila imo. Ay nako. Hello. Oh. Ay, no. Support lang ko kung naay mag-live. Ayaw makayayay na kuya. Dili, di na makaniwang ra ba na? Nuno kiken, nuno makaniwang na. Ayaw makaniwang na. Away naman noon. Salamat kaayo ma'am sir sa imong pa-support diha. Mingaw kay ko dere, mingaw pasta lang mingaw. Hi te. Piting inay. Kutasa. Exercise ko kay
kuan dili pa jud ko nung us-us akong tiyan. Wala ko lakaw-lakaw good oy. Nagdalag ipit ni akong mga bagtos. Ano siya? Wala na ko nagablog kapoy na ko. Sayang good sir. Di day sir. Sayang good ma'am sir imong vlog. Ako kay bago pa kong nabalik kay kuan man nagtrabaho manggug ko nya. Naen na ko din nabalik-balik kapug ko. Lingaw-lingaw. Si Ate Inday Rusing kay kuan naman siya ay sir ma'am. Sir ma'am. Kanang monetize na siya. Maayo. Oh. Kay na naman ko sa balay. Na sa balay sige so. Pero te na ako pangutana tiba ang ako laging kanang WH case nagkaubos lagi ako sige gi-check. Haya. Raya. Haya ge. Haya. Di ang sipon di ay nak be. Pitra po hala. Sipon uy. Nakatulugon man imong kuya mao na ga luya. Di man matulog ug patulugon. Hi kuya. Ayaw lagi ibunan na kuya kay makaniwang na. Labay na be. Labay. Hi kuya Junre. Labay. Salamat sa support. Ayaw ha, dili ibunan la ha. Kay makaniwang na ba nak? Kuya Kre. To, gisapo ti kay. Walay tulog. Ting. Ha? Ito. Ha? To. Ha? Asa ka? Tope. Aw ingana day na ma'am sir. Salan gud wala ko kabalo. Kato manggong kuan. Pag-check na ako katong pag tama uli na ta. Kay mag-drink og water ta. Na maki. Oh, ingon ka mag-drink og water. Tana. Ato man kalula. Kalula, nini mag-drink og water ta. Kay. Ha? Asa tower? Sige bitaw siyang nagkaubos imbis ko ano ang tatulan no. Nakalit lagi ubos maayo may hapon ya. Nagkaubos maayo. Tara na. Magding makagwater dili na kuya. Ta kay magding tagwater lalo na nini. Ano na? Pagwiwis. Munaog na me, munaog mutugbong na me ti ay kay to, reklamo niya kung mga bagtos dali up, yung reklamo ka. Hala, di ba ako sige mag-live ma'am sir kay Kuan? Sa ngalan ay? Usay, Wailod. Usahay. Wala sa mod. Kalibog. Nanay nag-una dito naglakaw at ngala siya yung gayaw-yaw ko. Hala. Ang gayaw yun, gayanin. O, mag-drink tag water ta. Tilalula mga. Lagi. Nga. Usahay kay. Maglingaw-lingaw. Rajud ba? Kung ganahan. Kaluya man ko. Yan kay kung lawas po kay gihubak, gisip-on na. Ilan. Kutas. Saan makikin? Sige, ma'am sir. Salamat sa imong pagtambay dire. Salamat. Amping pod. Oh, nice kay ang view dito. Nice kay ang view dito. Sa dagat to. Nice kay. Hangina kay. Sus kay lame. Hindi magbulo-bulo kuya kay. Hindi makaikot ang tawo. Nice kay ang view dito. Wow. Ay! Hala! Dili! Hugaw ka iyo na! Tara! Tara! Nagdula naman inuog mga ba... Hala, hugaw na!
Hapon yo. Ayun na. Tapos ko hangin na kay. Lamig yung hangin. Lamig yung hangin, oh. See? Hala. Nalugpad yun ang mga dahon. Kahoy. Lubik. Ken, tugawa anak na kay. Makadaot laban na. Ginahinay na tani kay. Asa na siya agi? Nanghiman tayaga. Di siya agi. Hindi na kay ma-slide nga. Oh, sunset. Oh, dili lagi mangilabot tira kuya. Tana. Oh, paghinay kuya. Ha? Unay motor no? Oh, nagkaunang ni. Ha? Agay? Asa? Nay, wala ta kabuloy. Dili ta agi bi sa dalan. Kay may slide ta simbak ko. Wala siya agi. Daplin, kanay motor. Daplin, kanay motor. Apon yo. Dito. Kasi dito. Ha? Salamat kay te sa imong tambay dira te. Ay sa ragul kuya. Dili sa bitapuan natin dagoy be. Nay kuan. Bunbon. Imong nawong ba be? Kung ko kaayo be. Makaalap up na ba dagoy na. Tara. Bulit na makwit kagen. O tara. O tara kay mag-drink na tag water. Ni. Gikapoy ka kay wala man kay tulog. Mao na dira. Sige ka reklamo dira. Mauna. Kay sige man og dula di man matulog. Alkansi kas nakatulog ha? Oh, nagdula. Kuya, sige ra magadula, dili man matulog. Mauna. Kapoy dayon. Ay, lingkod dira kuya, oy. Oh. Inay. Tara kuya. Maing hapon, nay. Noo. Maing hapon. Ayo. Nasakit lagi akong kuan, puson. Antay kay maging kita water mo. Ala. Salamat kay sa support eh. Bahalag
Wala. Laay kayo ning live sala ning live. Tinot kay kong ilong. Oh, hinay. Ay. Lah. No. Hinay. Tawag ba? Magkawak na ka. Hinay ha, dili magdalagan. Start. Salamat, hapit na gyud mi sa ubos te.